Nga gamit, pagawas na tanan! Ako ang ripon yung luna! Luma. Asa? Si Bamba? Tidak turun deh. Dito sa mo. Lepa, ano liga lepa? Ano kwarta na pa? Gusto mo ko ba? Na, ano kwarta na ba doon na? Dapat kwarta rin murag to, no? Kudo pa? Kita piso sa dito eh. Oh, ibilin na pala ko na, sa pitakan ako, ibilin na ko rin. Simula ko ako, iwan kita bugas, may tag bugas. Di pa, tama, boleh pala, di pa. Lagaw sa kuha, diyan lagaw. Lagaw sa kuha, tingnan, ting. Bos, jangan ini bos. Oh ini bos, polis nih. Bos. Asal mo kwarta? Nakay kwarta dia. Mo silpon, nga gamit pagawas na tanan. Atag dam ko baba bos. Ano niyo? Ko ano niyo na, alam ba na? Bos, bos. Sudah na pare. Pasig na ako mo kwarta diri. No! God, please, no! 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 Ako mo tinagmon. Ah, musunod ko. Uy! Kisa man yung kauban mo diri! Kisa man! Ayo bos, ako ang luna bos! Ako ang ripon yung luna! Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ayo bos! Ano yung ganang luna bos? Ay! Tungguan siya! Tungguan! Ay, may nalang ba? Hindi na akong kuto-kuto! A few moments later. Yabot mo dyan ko ni Kadaro. Karoon ba dyan ko na ilo?